Uy, okay. Sorry na. Sorry kung nabuhat na ko to. Nahadlok na ko. Sorry? Sa imong gibuhat, Ching, dili madalag sorry. Ako'y naulawan. Ug unsay nahadlok? Unsay mong gikahadlukan? Nahadlok na ko. Mawala ka. Mailog ka sa ako. Nahadlok ka mawala ko? Sa imong gibuhat, lantaw nimo, dili ka ako mawala tungod ato? Usapod, dili ka angay mahadlok na mawala ko. Kay dili ko imo. Dili na ka nako. Abi kay nakapasar na ka. Dili na ko nimo kailangan. May pawala ti ka pasuyda sa exam. Magagamit! Tanawa ra gud imong kaugalingon, Ching. Nakadungog kasi imong gipang istorya ron. Wala ko niingon na dili ko nimo. Anak ko, dili ko imo. Ug wala di ka gamita, Ching. Ikaw mismo nagpagamit. Unsay rason nganong gingani ko nimo? Tungod ba kay Oo, tungod ana, Ching. Tungod jud ana. Oops. Pausa ta guys. Medyo padulong naman ta sa ending. Balik sa ta sa sugod guys. Ako dahil si Ching. Gwapo. Buotan. Og di sa panghinambog. Bright pod ko. Ching! Og siya dahil si Kate. Akong friend. Best friend. Best friend lang ako na siya guys. Grabe kayo guys. Hi kay ko. Nanakos langit. Naan na may anghel sa akong atubangan. Uy! Ching! Naunsa ka? Uy! Uy! Bagay ra sa. Bagay kayo. Unsa ka? Wala man. Gawsa di ka. Bitaw bay, wala ko agama atong assignment. Kigapo lang ato gumigbay-bay niya. At siya dito, nanguha mig mga starfish, nalalay color, na orange, napad yung blue. Nagapicturanay with dito, di dugay na human. Nya pag ulit ang mas balay, ni adto man akong igagaw kay jamming-jamming ba di. Samot, wa jud ko Ako kagama. na. Ha? Unsa ikaw na? Mas a deadline. Kay gama sa imong assignment. Sure oy. Ani? Ugma ay sa admission ana. Okay. Ching. Mga sandlin na inilikha, kakaibang tama nang sinag sa iyong kutis na kayong Salamat ha. Sus. Kasayo na ani ay. I think gigutom ka. Wala man? Gigutom ka? Wala lagi gaya. Libre na ako. Na, libre man na guys. Wala daw siya gutuma. Waa. Cheers. Unsa jud imong ngalan? Catherine Mendoza. Nga day. Mara. Nice name. Bagay nimo. Kiligo na ba ko, Ching? Taka ra kagyawit oy. Kaligon naman ko mangihi. Gana nga kapafili mo. mga sandlin na inilikha, kakaibang tama nang sinag sa iyong kutis na kayong mangliw. Saan ba ako dinadala? Pangi dito. Kaya tas nung joke eh. Ikaw may nalipay. By the way, Ching yun mo ngalan? Dili oy. Mana na tawag nila na ako? So, o siya yun mo ngalan? John Lloyd po. Buang ka? John ako first name. Lloyd akong second name. Tilos ako apelido. Seryoso? Oo, seryoso nimo. Ha? Ganan kay pakita pa akong talent nimo. Sige daw, be.
You get to the A. Yeah, yeah. A one shot, two shot, shout out. Yo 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 yo. Talented man di ka, Ching. Karon ba ka? Hiding talent ako to. Hindi mo to na ako napakita. Ay di ay, kaswerte di ay nako. Ay huy, kabalo ka tong kuan haunted room dire. Ano saan ang haunted room? Mura siya haunted house, pero room siya. Ah, kanang murag horror train nga room siya? Oo, horror room. Ah, sapod. Mutuo kag abat. Dili, pero imo kong gigaws ka na. Karon patuohon tikaw. Repeat after me. Okay. Magda, Magda. Magda, Magda. Kalibangon ko. Kalibangon ko. Yawa, kalibangon ko. Yawa, kalibangon ko. Ching, kalibangon ko. Animal. Yawa, pag sure ba? Tao banis ako, balik rata. Atayan ni buang we. Tugkaya malibang po ang Unsa kahayang posisyon malibang? Milingkod ra? Or in ani? Ataya, di po dagay magtindog. Game. Gi. Magda, Magda. Magda, Magda. Hear us out. Hear us out. Give us sign. Give us sign. And show us your power. She show us a power. Ayog kahadlok ha. Kimasuko na siya mahadlok kaniya. Hinig lakawa in 3, 2, 1. Skadush! Ataya, gusto buang oy. Oo na ka. Gago kinsa to. Si Magda. Janitress to siya dira tong una. Dugay na siya diri ka trabaho. Na usa ka adlaw. Nakita na siya dito na patay na. Look at her. She has no idea how pretty she is. Lord, ug unsa man gani ang resulta ani, bahalag masakitan ko, Lord. Pero basin di ay i-appeal ko nimo resulta. Target, Rumble, ataya. Maka-inlove man jud ang buang o. So, mo to story. Ah, nice story ah. Ikaw ba na kay nabalang story? Oh, usa ka lalaki na in love sa usa ka babayi, pero wala man ko'y pag-asa nimo. Ay, sayop. In love kay siya. Ay Ching, wait sa ha? Mga sandali na inilikha, kakaibang tama. Mauna ni guys. Mauna jud ni akong gikahadlukan. Saan ba ko dinadala? Bawat ngiting biglang nabura. Ching! Unara ko ha. Sorry kayo. Next time na po. Apa niya assignment? Ugma na to. Thank you. Kahit saan man madala, hindi pinapansin. Yawa, arang taani. Nikuyog ang buang. Atayas buang. Muatang ka mo sa sunod ani. Guys, basin bag naa pa di ay sunod. Nang dahan lang sa gitna mga ngaan.